lang hilin eh. Sakay dia meron ng jeep kay mga tulis siyudad gamay. So paong si Mando. Nakatagod sa ligid paw. Ano ligid tungod ka? Yung buntag sa tanan, mayong adlaw sa tibuok kalibutan og salamat Lord sa grasya na dawat na matag adlaw, matag oras, na naglirat pa kamang matarong adlaw. Sa 23 na December, dadami dari sa munisipyo sa Muntinlupa. Paniswali ko paano na kung gida sa CR kay nangihi sila sa People Center. Bilin ko nila ris gawas ay para makapangin-hangin po ko dahil ang Christmas tree. Siguro magabi bibo siguro ni siga-siga kay gabi man di magalimi kalagaw gabi kay tungod sa kalado. Kusong lami karon sa powder syudad kay palit mi og mamay simo-simo. Tapos lang duha to agi kang nangihi. Asa man ta? Asa man mo? To? Karijot dari sa syudad ng Sydney di Kalibunan. Ang mga naglantaw naglantaw na po gamay kaya suri sa syudad Karijot Kulias Pao Mando Kalibunan namin sunod-sunuran sulod gyapon ko nilang duha. Asan eh? Grocery kay mga grocery de economies sila sa upaw para sa among nagsibina gamay. Painingod sa Merry Christmas. Anong di pud mingawag amang lamisa datong among tulo mag-celebrate ng Christmas kami lang tulo. Papurada ko no. Magasa mga pa oh. Magsalad. Salad siguro kaya na masaladan pa dong. Magdalas kami. Hindi na pa oh. Magdara kay kasabanta. Sorry may og grocery. Salamat sa daghang grasya mga dawat matag-adlaw. Isa na sa amang paghanggap sa mong paskong hangin. Isa na sa amang kabasugog kusog. Nung Pasko ha. Ibawa na magkinsa mo. Salamat ka adyo. Pinuray magbawas ng tanan. Kasi maglagutawag ang nanguna kay sa probinsya. Nanay ka naman din ako dari. Arin na lang ko magpasko. O ni Amil Spirit may pang Norris pang Sibina na mo. Merry Christmas yung tanan. Advance Happy New Year. Salamat Miss Kaitasan. Pagkapon may pasagdi. Ginoo. Manaan. Nakapang lipstick na ko. Nakapamintura na pero ay tara. Nagburus. Hi burus. Tara. Nagmas siya. Nami pa doon sa nami dali sa party sa mga ano ni sa mga Alaska kay magsalad kun siya. Wala dito tumingon nga nagsuri-suri gyapon ko sa Kalibunan. Di na Kalibunan nang gisuri-suri ang susunuran ang lakaw ning tulo di ay. Mili ko. One sliced bread. Cheese bread. Burger. Nag-violet po. First time ko nag-uban nila sa grocery. Kailan pa na order to. Pag kinabuhi, karang mabot pag
kuan kay di mo ta makaahom. Sangapan mo iwa doy. Sangapan. Kare. Siguro. Sama sa February 5. Naman namin ng ilan ni namalit sa mga gamit para pang nagsibina. Muna nga dalang salamat ka doon sa nung kasing nga ilang kong natuloy, ilang kong nauban namin sa Jollibee. Kumi, lato ko daga mong gilistungan. Sakay na ito ang gilakuan. Sa Sulim. Sibina. Sa galutaw naman na. Kira man niya ako. Galutaw ang na. Pasko na katibulaag ni. May pasko na katibulaag. So kira. Salamat niya po. Tasan. Pagkaglawas. Sa kalak-kalak po ni. May Christmas yung tanan. Magbuhat ko ito pa open order para mukha. Mami, ulit na ito sa dito. Nauna na. Adoy, Ito doon ito. Okay, parehas mas Christina. Number 11! Salamat sa mga sponsor. Kami Jollibee. salamat sa mga sponsor. Tagbong ni. Jollibee, nakalagsun diay. Kita lang gusto-gusto. Wala. Nani. Ay, wala. Minsan. Salamat sa sponsor. Nakalagsun ni Jollibee. Si video ko yun eh. Buwang na may gibot-liwat asan to sa mando. Nice speaking. Correct. Ni, natang mo sa galing padong paglaran. Nanay Bagyo. Wala po bigay ka sa klaran ba? Oras. Ulay mas tutong kam. Paano po jeep? Para muli ni sa mong kayanan. Katang migsakdalan pa dong muli. Kamong gipakitang signboard. Yason. Pura na ng plastic. Amang karga. Kawano na. Masakay na kasi pa ulit. Concept ng gasa pa ulit. Gasa ulit ba? Gato gani magbiyahe. Ay, kuhan mo na pagnig. At tugubay. Kasali siya pa lumubay ng grocery. Gato na yung hotel. Walang mag-grocery. Sinima na. O pinuwan dyan. Masag ko sa bayan. Sinima na. Pinuwan. Pinuwan lang ito. Bun, kaya na duman. Saan naman huwag nanay bata? Oo. Pakusip kami. Napapag-silap ko. Binuan ni Nidizag mo pagbong na nisuan. Gabi pa dito tapit ha. Pas may gulay ka ron kay napapoy kasabot ng alas 3. Kung ato ko maglusa. Anak nilang matay. Huwag mapagpapangapapit man. Diyos na kapin. Nagapod ni ganiya, alas 10. Muning na, kapit. Hindi supod. Katulad yung pang merkaduhan, ng merkado nito pang konsumo.
Kapit na. Kaning iskinita ha, mo ni padung ko sa suon. Ganito na. Ito. Dili na ni tugod na kalasangan. Dili na mi. Kaya mi siyudad. Muli kala tuon, nagamang gilakwan, siyudad. Pahutan. Sana village. Yan mo. Sabi sa kaya gusto na magkatawar ko nung eh. Kaya magamulinakon. Sa kaya gapon nga magpa-flare ko pa doon sa kamita. Nabay na eh. Oh. Hindi mo pa lagi ka. Kaya kilusta tayo ang bahay nila Smita o gamag ora po di balakon. Direct sales. Subdivision. Interior. Interior mga dato dahil ko nandiha. Kapit na po. Libot. Libot. Kalabungan. Ayan na, grabing traffic. Tollgate. Nasa talaga ito sa Traffic. Traffic dito sa tollgate. Ano tollgate Isa. Atay. Wala pa